Nagpabiling magulanon ang magtiayon nga sila Tatay Eduardo Grota, 65 anyos, o si Nanay Dema Tunyakaw, 60 anyos, nga kasamtangan nagpuyo sa ulas ning syudad. Sumala pa ni Nanay Dema, sukat gikuha sa ilang anak ang duha nila ka mga apo nga nag-edad og 12 og 6 anyos. Gibati na nila ang ilang kamingaw, diin matud pa ang maong mga bata, mao ang ilang nahimong kusog. Apan sukad nga wala na nila makauban sa ilang pagpuyo ang ilang mga apo, nawad-an na sab sila og gana nga mabuhi ug wala na pud sila madawat nga suporta gikan sa usa nila ka anak. Isog kaayo. Sakit kaayo sa kulungan. Ang akong mga apo, di ko katuwa sa akong mga anak igunana. Kabalo na mo buyon sa akong kamala akong mga apo. Ang asa ko paingon. Tuwa na sila. Gawas sa emosyonal nga kabugaton nga gibati sa magtiayon, nag-antos sab sa sakit nga Parkinson si Tatay Eduardo nga matud pa. Pero minalang magapangurog ang iyang lawas ug lisod na siya makatindog ug makalakaw, samtang si Nanay Dema ang nagagiya kaniya ug nag-alalay aron siya makabarog. Hangyo karon ni Tatay Eduardo nga unta adunay makatabang kanila ilabi na sa pagpalit siyang maintenance nga tambal ug usa ka walking chair nga iyang magamit sa adlaw-adlaw. Wala mga yung tabang sa inyo. Matagal na ko walker. 100% ako makakagawas akong balay. Para sana karon ma'am. Nga na to diyak makakagawas kung wala ay ako'y kauban nga na maggunit ako sa ila kay di man ako makagawas kayo. Sa pagkakaron, nakadepende ang magtiayon sa tabang sa ilang mga kasilinganan, labi na sa pagkaon nga ilang gikinahanglan. Tungod niini, ang magtiayon giipalawom sa PCBS Counseling nga nahimutang sa 2nd floor Emilias Mindanao Souvenir Center sa Claveria ni syudad nga luyo sa ilang kaguol, sila magiyahan og malamdagan. Nasayran usab nga una na silang nakadawat og 5 ka kilo nga bugas, isip unang tabang nga gikan sa Dimari Foundation. Dagang salamat sa Dimari Foundation sa inyong gihatag sa brigada. Kay ang inyong gihatag po nila sa amo. Daghang salamat sa inyo, tagaan mo ug kabaskog sa inyong mga lawas nga daghan mong taong natabangan pareha sa amo. Ug alang pasab sa mga gustong motabang sa magtiayon, mahimong ipadala lang sa GCash number sa 0969 40 In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List. Alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.